Sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabubuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Puwersa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi ini ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kinaadman. Nagkanayon noon gipahayag nga way bisag unsa nga pangatarungan nga mulungtan kung wala sa kamatuoran ni pasukan. O ang labing hataas tanang kamatuoran mao puong sa Dios. Kay puong sa Dios di man masayop. Nagapahayag Ginoo nga kung mga puong di nakuusbon kay kini malungtaron. Na sa Salmos 89 versikulo 34. Ang puong sa Dios kinabuhi og kahayag. Mao nga atong simbahan mila ni ana sa kaminungdanon sa pulong sa Dios. Usas mga gasa sa Espiritu Santo nga giuban diha sa Santa Iglesia mao ang pagkaplag sa nagalalayng libro sa mga patriarka, mga propeta, ebanghelista nga nagkatag og nabutang nataguan sa lalayng dapit og sa kakugi sa simbahan nakaplagan og kini hipos giag-ag o gibutang sa altar sa pag-ampo nga ang komitiba sa mga pinili sa Dios makahukom hainining mga linamdagan. O 72 ka libro, 45 ka libro sa Daang Tugon, 27 sa Bagong Tugon. Mao ning mga inspired books of the Bible, and the Church declared that through councils gikan sa Nicea hangtod ngadto sa konsilyo sa Trinto, mga upat ka nagalalayng konsilyo nga ni ag-agong nigdeklarar nga dunay basahon nga gihatag sa Espiritu Santo dili kay gitunol sa Dios nga humangdaan. Mo sa pasalamat sa balang kasulatan ug matud pa sa ka libro handbook, Harley's Handbook, nga the Church and the Bible are necessary partners. Siya pa nga ang Biblia ug ang simbahan magkauban gina, dili gina magkasinumpakiay, pulos na gimbutan sa Dios. Magampo sa ta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoong Dios lang itong Amahan, pinagisangan ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi sa imong mga puong, makatuhop ni sa among kalag, o sa among pagpaambit masabtan sa mga tao, o makatunan ang mensahe, nga buot ipadanghat sa Ginoo sa tao, nga mahugot malingon niyang pagtuo, madasigon siya sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, ug makalahuta ang tao. Pinagisagasa sa Dios. Lang ito nga Amahan nga muyo kami nga maugdaw na ang dagkong mga gubat sa kalibutan nga panghitabo sa Israel, Gaza, o sa Iran nga bagong nanung sa Israel, o mi tubagsan na nimaw sa ng Israel, o mauni ang makalilisa nga panghitabo. Nangamuyo kami Ginoo nga ang imong gahom sa kalinaw mayadto kanila, o ang reyna sa kalinaw nga mo Santa Maria magampo nga siyang anak sa atong gipangayo kalinaw sa kalibutan, o usap nga ang simbahan makapadayon sa pagpanalipod sa balaang pagtuo, sa dili pagkasuko, dili pagkaligot-got sa mga nag-atake kanato, kundi ato silang hatagag katinaawan sa pagtuo, katinaawan gikan sa Sagrada Skriptura. Og nangamuyo usab kami Ginoo nga kami makalahutay sa pagalagad kanimo hangtod tawgon mi nimo, pero samtang tagi kami galamhan og kusog, may panglawas, may pagunahuna,
aron nga mapadangat namo ang imong pagbuot nga mo'y matuman. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Maigsoon uban nato si Carlo Badinas nga doon natay pasubo ug mga pagampo kay ang iyang pinanggang amahan si Miller Badinas. Mihalinas kamot sa Dios nga nakaandam pagayo og nakadawat sa panalangin sa malinawon og mayo nga pagpahuli ngadto sa kamot sa Dios. Kitang tanan mo pauli man niya sa mga ni Jesus mingon, Pater, in manos tuas, kumindo spiritum meum. Father, into thy hands I commend my spirit. Mao na nga atong katapusan. Mga tugyan ta sa atong kinabuhi. Amen. Kanya, atong pasubo sa kamatayon ni Miller Badenas, buutan nga amahan ni Carlo Badenas, nga atong higala og pinalan sa simbahan si Carlo Badenas sa pagpaambit sa mga puong sa Dios, pagpanalipot sa balaang pagtuo. Nya kanunen nato siyang ikuyog o ipahibaw nga kinahanglan yun nga magtuon ta pag-ayo sa balaang kasulatan, mga panudlo sa simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo, nya ato ng tagdon o hatagan o kaygayunan nga matubag nato ang mga pangutana o mga atake sa mga relihiyon, pero with all gentleness. Matod man San Pedro 1, Pedro 3:15, prepare yourself and defend the faith and ready to answer, asking your hope, but do it in gentleness. Nga ito na yung gamiton kanunay ang pagkakalma o maghupon nga pagtubag kanila. Pagkakaroon atong ihatag si Carlo Badenas. Daghang salamat Bansok o maayo na o patong naga ako lang ipahibalo nga akong si Papa si Miller Badinas namatay pagka Sabado sa alas 3 sa hapon unya karon ang iyang haya na sa kapilya sa San Roque kilid sa Bakita unya sa Baskutan Anhing Miller Badinas Badinas imong pinanggang amahan. unya daghang salamat mga kigsunan unya greeting
Ang gipahayag ni Father Darwin gikan man sa Biblia sa 1 Timoteo 3:15. Ang in English niya na nagkanayon. The church is the pillar and foundation of truth. Pilar mga dagkong haligi. Foundation sa karanan. Ang simple kayo nga buti pasabot niya na nga ang kalibutan dili unta makaangkon og Biblia kuno pang sukaranan o pagsugod isip pundasyon sa Santa Iglesia Katolika. Mabitaw nga simple yung pagkasulti pero maundanon kayo ang gisulti ni Martin Luther, Dr. Martin Luther, the father of Protestantism. Mingon siya sa pinulungang in English, we Protestants are indebted to the Catholic Church because of the fact that we do not have a Bible now without the Catholic Church, who really bothered and gathered the books and declared the inspired by the Holy Spirit books from hundreds of books. Ang simbahan mong yun, matod pa ni Martin Luther, kita mga protestante nakautang tagbuot sa Iglesia Katolika, kay wa man tatay Biblia karon. Kung wa pa ang Iglesia Katolika nga mo'y nagtapok, nagayag, o nagpasihag sa Espiritu Santo pag-ila yan tong kalibuan ka mga libro nga ilang nahipos, pero 45 ka libro sa daang tugon, 27 ra sa bagong tugon, 72 ang really inspired by the Holy Spirit. So, mo na ibot pasabot ni Padre Darwin ang fundasyon. Ang fundasyon gani sinugdan magyud. May fundasyon nga rin sa atop naagyod sa sinugdanan. The foundation of the Bible, meaning the one who really gathered and researched and guided by the Holy Spirit. Finally, the Catholic Church declares that there are 72 books of the Bible inspired by the Holy Spirit. So mo na nga ang simbahan, foundation of truth. Pilar kay ang usasad ka building nga way mga dagkong haligi, lagmit man na og linugo na, maukal, matumba. Og doon na dagkong mga pillars, maglisod gyud pag-irog, pagtumba, ang bisan unsang maninguha sa pagluad niya na. One of the pillar of truth is the church. The foundations of the Bible is the church. Muna ibot ingnon niya na, wana magpasabot nga giwakli na to ang Biblia. Ngano kay ang Biblia, produkto man sa Espiritu Santo nga nagpili og mga tao sama sa mga patriarka, mga propeta og sa bagong tugon si Jesucristo wa man magsuwat pero ang iyang mga apostoles o mga tinun-an nagsulat. Mao na nga malipayon ta nga in that manner we have the Bible, and Martin Luther says truly that the Protestants are indebted to the Catholic Church who caused to have the Bible given to the world. So, mahinungdanon ba ang Biblia? Mahinungdanon. Asa mabasa, 2 Timoteo 3:15 at 16. Ang tibuk kasulatan, gibugna sa Diyos. Bot sa linamdagan sa Espiritu Santo. Ug ang kasulatan, maghatag ka natog pagtudlo, pagsaway, pagpadlong, ug pag-aga ka nato ngadto sa kinabuhing matarong diya sa atong pagtuo ni Kristo ug kini makaluwas kanato. So all the foundation of truth that made us believer of Christ, that comes from the Bible. Mo na iningon si San Jeronimo, to be ignorant to the Bible is to be ignorant to Christ. And the church has that great devotion to the Holy Scripture. Muna kada adlaw ang santos nga misa nagilinain nga mga pulong pagpangandam sa dili pa ang paghalad, konsagrasyon o communion. Nga mao nang epistles and the gospel of Christ and the homily, the reflection of the word taken from the gospel of Christ
Niya kada adlaw na. Managi mahal kayo sa simbahang Katoliko ang Biblia. Mao na nga kadtong gisulti sa ka bantugang historian, the church and the Bible are necessary partners. O ang Diyos maha nagsulti ana. Nasa Isaias 34:6. Susihan ninyo sa kung basahan o basaha. Kay kung nagsulti nini, why nakuwang siyang kauban? So ipasusi niya basahon og doon na ni kauban. Kung siya kauban sa scriptures, nasa bagong tugon gipaybaw ta. Nasa 2 Tesalonica kapitulo 2 versikulo 15. Nga niingon San Pablo, amo nang gipadala ang tamdanan sa inyong pagtuon o pagtuo nga mao ang tradisyon, spoken word o ang libro kung basahon. Basahan na. Doon na gani magatudlog pagtulunan, lahi na sa mga gitudlo kaninyo, ayaw lang nagdawata. Sa likway na. Ato nagbabasa sa 2 Tesalonica kapitulo 2 versikulo 15 ug Galacia kapitulo 1 versikulo 8. Musa mo na nga ang balang kasulatan usa ka katingalahan ug dako nga gasa sa Dios gikan sa Espiritu Santo. Pero gipapil ang tao sa paghikyad o pagpaybaw, pagtikad o pagpili, pag-ag-ag, unsa man ang mga librong tinuod linamdagan sa Espiritu Santo. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa ako ang pangutana. Unya greetings din nato ni Brad Alexander Ugi. Kumbati mo Brad Sok o Brad Giancarlo Badinas. God bless. Nya adunay pangutana diri Brad Sok gikan ni Rinaldo Soronio Ramos Jr. Maayong gabi Brad Sok. Ang akong pangutana kay sumala sa deklarasyon sa Vatican sa Roma, unsa nga simbahan dinhi sa Pilipinas ang gideklarar nga mother and head of all the churches in the Philippines? Ang Basilica Minori del Santo Niño dinhi sa Cebu o Manila Metropolitan Cathedral sa Manila? Palihog kog papatinaw ani Bradsok. Ang atong pagtubag ana, with due respect, meaning of words, kay nangutan naman ta og unsa ang Mother Church, meaning nag-una nga simbahan dinhi sa Pilipinas. Huwa may makalalis niya na historically, that is 1521. Si Magellan iabot dinhi nga with the providence done by God, not done by the government of Spain and Belgium. Ang Ginoo nagpada og mga pare nga mo'y naandan dito sa Espanya nga dagko nilang mga o may barko niya to, dagko kay nilang mga sakayan nga want to hundreds of people nga makuyog, pakuyugan yog pare kay kinahanglan ang kalagnon espirituhanong giya sa mong katawhan nga mo lawig aron pagpangitag bag-ong yuta nga ilang gipangita mao ang spices nga mga alamas, pero behind that they want to subdue some islands or not nations yet to become the members of the flagship of Spain. Mao na nga dihay mga pare o katong mga pare wato sila na to magpayahay nga nakasakay silang dagko kayong bangka, galyon. Apa nang ilang ibuhat mo kanunay pagampo nga waon tay dagkong baod kay doon na naman sila mga kaubang mga sakyanang nalunod, nasunog pang uban. Nga ang ilang mga sakop sa grumiti lugar sa barko nga maduol sa Diyos ilang pagkamay ng puon. Actually, that was realized. Kay pagdunggo nila, ang mga pare nagmisyon na yon. Niya lang giabil tong usa ka suguanon nga nakaadto sa Belgium, nahimong usa ka kusinero. Nahimo siyang makamao sa pinulungang Espanyol. Marang pag-abot dire, doon na translator. Magsulti ang pare sa Espanyol, gihubad niya itong maong suguanon. Kay Bisaya man.
So mo nang sugod sa Kristyanidad. Yan iabot na sad sa ikaduhang pagbalik sa mga katsila ngani sa Pilipinas o dito na sa Manila ilang pag-ugman. That started in Cebu, Philippines. Mo na nga dinhi kita magsugod. Ya dili nato ipanghambog kay really it is inscribed of history that Cebu is the cradle of Christianity. Maong duyan sa Kristyanidad. Duyan, bata mo na magigda sa duyan. Mga naog na ta sa duyan. Aron the maturity of our faith atong po yan. Importante. Ato ipaambit. Ubulahotay ta. Daghang salamat Bradsog sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Rinaldo Soronios Ramos Jr. Doon ako ipangutana Bradsog isip pasumpay atong pangutana nako about sa pahayag ni Father Darwin. Doon na naging Bradsog pinungalay nga di nga kung malangan ako kining sulata mo yung magatudlo kanimo ang balaang kasulatan unya Bradsog matod pa nila 2 Timoteo 3:16 kung malangan ako kining katong kasulatan na Bradsog nga mo imutudlo kanimo unsaon pag kinabuhing matarong pagsaway o pagkuan pagbinuutan tinuod ba ni Bradsog Namin kasulatan man na, di pa man ang Biblia. Pero when the Old Testament, New Testament combine, that become Bible. Mo ng Biblia. So, 2 Timoteo 3:16. Sa kuan man isa, pagpahimangno man isa, mga tao sa pagbasa o pagtuon sa Biblia, ato basahon na? 2 Timoteo 3:16. Oh, gingon din ang tibuk kasulatan gibugna sa Dios nga may kapuslanan usab alang sa pagpanudlo, importante, pagtudloan taon sa huston sa kamaturan, pagpadlong, padlungon nga atong hiwi nga kinabuhi, pagsaway, sawayon nga atong mga panudlo nga di mao, aron mamatuto ka sa kamaturan. Hining gisgutan ni San Pablong kasulatan, dili pa man ni Biblia. Yang gisgutan kasulatan, the Old Testament. And some parcels of the writings done by the apostles. Kaya doon na may apostol na nuwat, si San Juan, Evangelista. Pero sa Ebanghelyo, duha ang nagsuwat o duha ka apostol nagsuwat. San Juan, Evangelista o si San Mateo. Si Lucas o San Marcos, mga tinunan naman lang sila. So, muna yung ipasabot ni San Pablo, ang kasulatan. Bot sabot ang daang tugon o pipila ka parcels Biblia. Kaya pagsultin San Pablo, ini mga 50 years ano domini. Pero niya man tadi ni libro, pero ato lang ang padayonon, Carlo, ako itong ablihan ng libro, unsa nang pitsaha pag, o tuiga pagsultin San Pablo ini. Mura ang kasulatan. Dili kay naguna ang kasulatan sa Iglesia. Ang tinuod ang Old Testament naguna sa iglesia. Kaya ang Old Testament diha naman katong mga sinulat ni Isaias, sinulat ni Jeremias, kang Moses. So diha naman ang Old Testament package. Pero pagabot sa pagtugod, mga 100 years after the death of Christ or really the time of Christ, mao na sad hipos na sad ang New Testament. Sa tuig mga 450, kumplito na the whole Bible. Kumplito na ang translation. Ang translation language mao katong gilitok og natun-an sa mga edukadong mga tao, lingua Latina. Pero ang mga languages sa Old Testaments sa Bible, ang Akkadian, ang Aramaic, Hebrew o Grigo. Akkadian, Aramaic, Hebrew, Grigo. 4 languages. Tagsanay makamao niya ng pinulungan na gawas sa itong mga karaam nga tao nga nagtuon pa kayo sa mga languages. Usan yan na mo, San Jeronimo. Usa ka pare nga kugihan kayo, may nampuon kayo, guutan kayo, iyang gitranslate. Kay makamaon naman siya sa mga pinulungan. O gi-translate natin
ngadto sa lingwahe nga masabtan sa mga tao sa panahon mga edukado because of the Roman conquest of the Romans. Latin naman ang ilang pinulungan. Dili sama sa Latin nga doon na grammar. It derived from that. Doon na sila pinulungan. Niya masabtan na sa mga tao. Dayon, ang simbahan naghubad sad sa pinulungan Latina nganto sa English o uban nga pinulungan. Ngani si Martin Luther siyang pagbiya sa Iglesia Katolika, nakakumkum siya libro nga pag-abli niya libro sa Latina lingua. Niya yung gihubad og German. Kay aliman man siya, German language. So namo nagkatag na siya nito sa Europe ang mga gihipos o gihubad ni Martin Luther and other people who are very interested in propagating the word of God. 1454, specifically 1454, si Johannes Gutenberg naka-imbento og siyang kaalam kahit og salabutan, naka-imbento og imprintahan nga makaproduce of hundreds of books a day tungos ka kusog sa maong makina. Mao na nakailap na pagayo tungod niya na sinugdanan hangtod sa tibok kalibutan sa lain-laing mga languages. Diyute na lang tingali dapit sa kalibutan wa pamabti sa ilang language niya gihubad ang Biblia para kanila. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa ako ang pangutana. Unya maayong pagpaminaw o paglantaw ni Matt Antonio Rizaga. Maayong gabi Brad Sok o kang kining Radyo Garcia Mindanao. B.E. Brad Sok unbelated from Santa Josepa, Agusan del Sur. Doon ay pangutana Brad Sok ang akong amigo si Brad Abner Malinaw nga unsa kunoy katinaw Sa kasunugdano, sara ka pinulungan, sara ka rasa ang katawan, panahon pag after creation. Niya ang pinulungan na develop, kaya ma-develop rin ang pinulungan sa mga pagkamao sa mas taong doon ay salabutan o doon ay kabubuton, doon ay free will, mao na nga sila nag-ugmad og ilang pinulungan. Mga langgam ganin, doon ay ilang kugalingong pinulungan nga magkasabot. Misa na mga hayop, unsa na ka ang tao. Mao nang Arcadian language, karaan. Nga diya saan magsugod ang Hebrew, diya saan magsugod ang Aramaic, nga dayon linain sa mong Grego, manang 4 languages. So, ang pinulungan develop by the essence of human being nga doon na siya sa labutan, kabubuton, the expression of voice. And voice becomes words, and words of meaning. Muna na himo ng pinulungan. Pero nagkausap kay na nagkuhan man to, human sa lunop, hadlok ang mga anak ni Noe nga, doon na sila yung lunop, may pansak-un taninda ang langit. So nagtumpi-tumpi sila mga bato, taas kay hangtod, hapit na mabutil ito sa panganod, niyong ginodili na ni mahimo. Kay usan ni kapag lapas, nga dili ni masaka ang kingarian sa langit o kalipay ng may katapusan, pinaagi sa mga butang ng material. It must be spiritual. It must be the will of God, that is commandments of God. So gilibog sa Ginoo. Yan ang kasinabot, naganaog na lang sila. So ang kakaliwat ni Noe, same ham ug japit, nanlaya sila. Lalay mga dapit, silang pamilya. O hangtod sa lalay mga kontinente na abot nila, nagkaibong na sad kay nag-usab ang panit sa uban, nausab na sad ang pinulungan. Kadto mo'y bunga silang sayop nga paagi. Mo sa bantayan nato gyud pag antog langit, dili ta masayop sa paagi. Kaya nasa 1 Timoteo 6:3-4, dunay upang mga tao nga magpasagadlan o pagpanudlo og dili na gani sila mo respeto sa mga pulong sa Dios. Ug dili na sila gustong mosugot sa mga paagi sa Dios ug mga panudlo ni Kristo ug kanang mga tawhana way sud ang pangisip ug mga salaag sila. 1 Timoteo 6:3-4. So mo na nga aron nila ta mga salaag, mo na nga nagtukod ang Ginoo og simbahan. The church secretly named the body of Christ.
Christ is the head of the church, and the church is the body of Christ. And Christ will save the body, which is the church. Sagrado kayo na magkasultiya. May imagine mo, ang mubiya na sa lawas, ang lawas na ito, mura na kibungan nga, naglakaw-lakaw ng way Ang usad, anak lang, mura sa anananggal. So, di mahimo. Nga doon na gyud si Kristo ilawas. Munang sa tagna ni Samuel, no Samuel 12:22, magtukod yung Ginoo og pundok sa katawhan nga makapahimuot kaniya. Magtukod ang Ginoo og pundok sa katawhan nga makapahimuot niya. That is the church. Muna nga ang body, the church, si Kristo mong ulo, niya ang lawas nga mong katawhan, mo konektar sa ulo, si Espiritu Santo, makapanudlo na ang lawas nga mong iglesia. Huwag siyang pagpanudlo, makaluwas. Asa mabasa? Na sa Buha 13:47. Mingon San Pablo, kita. Kanang kita ang iglesia. Gipili sa Diyos o gipada sa Diyos ngadto sa mga kinatumyan sa yuta. Kita mong kahayag para kanila. Kanang ikatduha, kita instrumento sa kaluwasan nila. Sa ito pa din na maluwas sa mga taong dili atuon sa mga misionero. Natin alay makadumdum nga dunay Diyos pero dili may eksakto ang ilang mga paagi. Aron sundo nila ang daan nga sumala sa pagbuot. The church does that. Ang simbahan mo ay nag-aim niya na because of the mission. The great missionary. Not really seeking honor, power, or property riches. Only to make Christ be loved. Way tuyo ang mga misyonero aron magdato, aron may nila magamhanan. No! Gusto nila mailhan si Kristo, higugmaon si Kristo, alagaran si Kristo kay siya mong tinubdan sa kinabuhi ug tinuod nga kalipay. That was missionary. Mao sa gihapon ang simbahan nga Katoliko padagya po nga misyonero with a spirit of preparation that Christ may be known, that Christ may be loved, and that Christ may be served. Nga mailhan si Kristo, may gugma, hiligumaon si Kristo, ug alagaran si Kristo. Mauna ang mission. The church is missionary. So, that is very sacred. Kanang pulunga, si Kristo mong ulo sa iglesia. Di ka kikitag tao nga usa ka buk ulo da kaglawas. Usara ka ulo nga mos Kristo, usara sad ka iglesia. Muna ginanglan ta, mamati sa atong konsensya, pasakop tag mga pundok-pundok sa tinuan, with all happiness and joy that we have that union with them. Then, we put down our knees, luhod ta, niya atong paminahon, kini kang pundukang akong gipasakupan, mao kaning gitukod ni Kristo, simba ko. Ug dili mao, mamiligro ka. Mao na ka, padayon tas pagtuon, padayon tas sa pagpamatiay. Di ta mag-away. Kaya mag-away ganyan tao, bisag kung saktos pikas, sayop ginas pikas. Kaya nag-away man. Pero mag inambitay ta, maminaw tas uban, maminaw sa sila nato, maybe in the last analysis of man, he has reflection using his conscience. And he would say, I will go back. I'll go back to the church founded by Christ, the body of Christ. That would be candidates by saving Christ himself of that body of Christ, the church. Ang matuod yun nga iglesia. Daghang salamat Badsok sa pagpatinaw nimo sa maong pangutana. Unya maayong paglantaw ni Leonides Muraga bin Danilo. Good evening Badsok and Brad Carlo, watching from Cadiz City, Negros Occidental. Unya dunay pangutana diri Badsok gika ni Ignacio Cabanyero. Mayong gabi Badsok, mangutana ko, unsa ni katinuod ning mga faith healer sa Mindanao? Pirti namang kadaghan ani nila. Ila ra man huypan mga tumba dayon. Unsa ni katinuod Badsok? Palihog ko papatinaw. Nahitabo man. Basta dito may unsa katinuod. Nala sila. In fact, may sa mga programa sa kining cellphone, Facebook, makita man na ito, doon na mag-isas ka, kamot, ikapo ng agtang, ang naglaray, matumba.
ngano ka na? May ingon mga tao, ngano ka na? That is, ang uban mingon, that is faith healers. Ang uban mingon, depende sa tao nga doon ay pagtuo. Kaya usas mga milagro ni San Pablo, nakita siya duha ka buk, duha ka sanlahon. Yan ang utana, San Pablo. Unsa man yung tuyo? Hibaw na San Pablo sa tuyo, nga sila mahinlo. Ug si Pablo naluoy pag-ayo kanila. Kaya ang nakita nga sila, dunay pagtuo. Po sa iyang gipandungan sa kamot, ug nangaayo sila. Kaya sila, dunay pagtuo. Munang kasagaran sa mga tao nga maayo sa sakit, bisag dili klaro ang mananambal, ang iyang hugot nga pagtuo, pagsalik nga ang Ginoo mamati siyang pag-ampo. Iyang pagtahan siyang kugalingon. Muna nga doon ay mga faith healers nga they are developed and reading the Bible that they have shared the word and also the power of God. That is a very big question. Pero the fact and incidences happen, naitabo, mag-ingon tanaag yun na, muna nga, ngadto sa kasuguan o sa pamatuod, kung sila dili magasulti ning butanga, way kabuntagon kanila. Isaiah 8:20, ngadto sa kasuguan. Muna nga itong tanaw ng mga sugo sa Diyos, kung gibantayan ba ni mga tawana, kaya narabay mingon, tuulang, way buhat-buhat, way sugo, tuulang luwas ka na. Dili, oy. Di na mao. Di sa kumakaingon ako'y mao. Pero si Santiago naingon, sa Santiago 2:13-14, makaluwas ba sa tao ang pagtuo lamang way buhat? Dili kayo. Kay ang pagtuo, kinahanglan gyud ubanan sa buhat. Aron kini makaluwas. Kay duha ka mata ang pagtuo, ingon Santiago. Pagtuong buhi, ang pagtuo, kiyuban nagbuhat. Ang pagtuong patay, dunay pagtuo pero ay buhat. Dili ni makaluwas. Muna nga, bantayan nato kay mingon mo lang tuo naman ni Jesucristo, okay na ni, sakto na ni. Ato sa basahon ng ubang isulti sa Biblia, dili kay kanarang ganyaha. Ganingon si Jesus sa San Juan 3:17, kung ikaw nagatuo kanako, nagatuo ka sa Diyos, nagatuo ka ni Kristo, maluwas ka. Ningon sila, luwas, pagtuo ra gyud. Ayaw, putla ang Biblia. Basa ang uban. Kay naimo nang mabasa nga, ang pagtuo ubanan Diyos buhat. San Mateo 19:17, sa kadatong ulitaw mingon, Ginoo nga makasuot ako sa langit. Sa ipong ni Jesus, kung gusto ka daw nga makasuot sa langit, tumana mga sugo. Ubi kita commandments. Wa man mingon si Jesus, faith alone faith, always faith. Walay buhat, di mahimo. Kay gusto tang mantug langit niya, sige tag buhat o mga malaway, mga adulterous act, mga panikas, mga panglibak, pagdaot sa sikitaw. Ang Ginoo mo tanaw na to, digin mo yung Ginoo, doon na ni siya pagtuo, pero di ni siya kandidato sa langit. Isulti na ni Jesus, daghang mga bot. Pasud lamin sa langit, kay kami nag-aayog nga masakiton sa imong ngalan. Kibandaw na mong mga patay gani sa imong ngalan. Kasi pong ni Jesus, palayo ka mo kanako, mga mamuhat og dautan, wa ko makaila kaninyo. So, kung doon ay mga buhat nga gihimo ng tawana, lagmit gisakyan siya sa gahom siyawa, pero lagi, nagtuo siya nga, ang Diyos mo nagsakay niya. Pero dili, dahil kaniyong ginawa, kaniyong ko kailan mo, kay ang pinanggas Ginoo makailaman. Tanang mga tao sa tibok kalibutan, nara sa duha ka paad sa kamot sa Diyos matud pa ni Isaias. Nakaila ko sa tanan, all peoples of the world. Muna nga, kinahanglan kuyugan ginatong buhat. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa mga pangutana. Unya maayong pagtan-aw ni Rosalina Anyana, maayong paglantaw og kang Anito Jiro Diaz. Good evening Brad Sok. Unya dunay pangutana Brad Sok nga dunay usa ka vlogger nga dili Katoliko. Kini kuno nga panudlo wala daw ni sa Biblia. Dunay mga butang nga gitudlo sa Katoliko nga wa sa Biblia. Una kining pagampo ngadto ni Maria. Kana kunong pagampo nato kang Maria Brad Sok wala daw na sa Biblia. Kay wala moingon si Maria nga ampui ko ninyo.
ug wala pud magtudlo ang mga apostoles nga ampuy si Maria. Usa daw ni sa panudlo sa Katoliko nga wa sa Biblia. Palihog kuno ko og pagpatinaw ani Bradsok kung naa ba gyud ni sa Biblia nga ampuan nato si Maria, palihog ko patinaw Bradsok. Usa ka prinsipyo sa Biblia. One general truth found in the Bible can be spread out in pieces for others. Nga usa ka prinsipyo sa balang kasulatan nga tinuod, ikapahamtang na sa tagsa-tagsa kanang gikan na Diyos tinuod. Namas Biblia. Ningon si Yahweh, kung kamo mag-ampo direkta kanako, yadi ko maminaw kaninyo. Dangup ug usa sa mga santos. Nana sa Sirach, Kapitulo 5, versikulo 1, sa Dewey Version. Kung kamo mag-ampo direkta nga rin ako, yadi ko maminaw kaninyo. Dangup ug usa sa mga santos. Ya, kanang isultis Ginoo, maminaw ta, words of God have meaning. Ang nga pung sa Dios, dunay kahulugan. Usa to nang paminaw, makadirekta man ta sa Dios. Pero may gahom sa Ginoo, may kabuot sa Ginoo, di siya mamati nato. Gitang pagganta, dango po sa mga santos. Nabay gipa gisultis Ginoo nga padangpon yung santos. Sa Job 42, 8-10. Si Bildad ilipas ug si Sufar, ilipas Bildad ug Sufar. Mahigala ni Job pero daw tantog mga baba tuntuhana. Daw tag batasan. Ya mapasipalahon pag sa Dios. Yan yabot na ang mapait nga kalisdanan sa ilang pamilya. Kalisod. Problema ka di masulpat nila. Nangadto sila sa Diyos. Bot sabot, nidirikta sila sa Diyos. Kaloy imi Ginoo. Samong gipangayo. Nitubag ang Ginoo. Sipong Ginoo. Dili ko kahatag sa inyong gipangayo. Kay kamo mga dautan. Pero kung gusto mo ikahatag nako ang inyong gipangayo, adto si Job. Siya'y pampua alang kaninyo. Siya'y maghalad alang kaninyo. Siya'y mangayo kanako alang kaninyo. Ug sultihan ta mo. Ako nang buhaton. Ihatag ko ninyo. Dagan-dagan tong tuwa mga tao nga tiyan ni Job. Ya, mo na nga po, gisultihan mi, Senyor Job. Nga, ikaw gyud. Ikay magampo para kanamo. Ikay mangayo sa Diyos para kanamo. Ikay maghalad sa Diyos para kanamo. Nakalinggat si Job nga sa pagsulti niini, gitutukan niya iyang kugalingon nga gikasilapalapa, lawas, tiil, o kitabaghak man siya. Pwede mang makalilisang sakit niya. Unbelievable. Ha? Mag-ayaw kag uban niya ikaw sakiton. Giayog kalit Ginoo si Job. Nalimpyo ang tibok nga lawas ni balik ang maisis niyang panit, ang kalagsik sa lawas, health of the body. Nawa itong iyang sakit. Musa, believable na nga. Kung mangayo ka, jawa kay kakapangayo para sa mong galingon. Dahil si Job naghalad. Nagampo si Ginoo sa dakong pagpupos. Ginoo, kining tuon ako kay galas, ilipas, Bildad ug Sufar. Ihatag ilang ipangayo. Imo man nga pahibaw sila Ginoo. Ako may imong hatagan ug katungod nga moampo para kanila. Kinsa man ko Ginoo nga moampo para kanila. Pero imo kong gipili. Ug imo sa kong giayo din ako mauaw. Mangayo kayuhan suban niya ako maayo. Nayon ako. Musa Ginoo malipayon ako sa akong pagampo para nila. Job, ihatag ko kanila ang ilang ipangayo. Dili tungod kanila kay sila dautan makasasala ug nagapasipala sila kanako. Pero ako silang hatagan pinaagi kanimo. Busa ang imong pagpangayo para kanila. Akong gihatag sa Ginoo. Tiyo mo na, kaklaro ana. Usama na to. Words have meaning. Diretsa sila sa Ginoo, gibalibaran sa Ginoo. Nya niresita ang Ginoo, nitambag kanila, dangop ni Job, siya pampuan ninyo. Kaya siya akong pamitiyon. Di, kamo, nga naminaw na to mga non-Catholics. You have the mind. You have the gift of intellect. Your intelligence is very brilliant. Di gid mo kahubad, ana. Nga Ginoo nagsugo, nga ang usa ka balaan nga magampo, dunggon.
Si Maria, o naman nabi, si Maria, nga gisultihan ko sa Ginoo nga, nga pampuon ko ng mga tao. Wala. Pero, ang mahal nga birin na ibaw, nga andam siya taganas pagtabang. Anak, wa na sila bino. Bangkitoy man to, nga daghan kay mga bisita, bagong kinasal. Nahurot tugos kadagas nga bisita, kay muinom mo sila bino, kay magbagtok man ang ilang ginawaan, bugat kayo, lisod kay paglihok. Kay karne man ilang kanunon yung kanunay, karne skanding, baka, karnero, o sa kinala nagbino. Yan ingon ang Ginoo sa dako-dakong tingog para mabati sa palibot. Unsa may ato niini. Bisita malanda. Wa pamabot akong panahon. O sa mga tao nga namin naglingo-lingo pastilan. Unsa kay sulbad ng problema karon nga nautdan magbino nga daghan pa kayo ng mga bisita. Ang mahal nga birhen ingon lang ningon sa sulugundong. Unsa kay isugo sa kong anak tumana. O pag gani matiwas, mauga ang laway sa mahal nga birhen, nga namulong ni nimingon ni Jesus, dong kanang unom katadyaw punag tubig. Ug dadangan he. Ug gihimo si Jesus nga bino. Unsa man to? Gikinahanglan. Sa dunay problema gikinahanglan. Ug ang mahal nga birhen nakahuna-huna bisag way nihangyo niya. Labi na tiyalig mahangyo niya. Ha? Yung mahal nga birhen niya po in taon mi nga dunggon mi imong anak o gidungog yun. Kay dili sa palibaran. Naa sa San Juan 9:31. Nga kadtong butas pagkabata giayo ni Jesus. Dako na butal lang yapon. Ug ang inahan gi sunggal sa mga kritiko kinsa gining tuhanang nanambal. O may kaila tudong pero nahibaw ko dong. Unsa man ma'am? Ang usa ka tawo nga may nampuon og buutan dunggon sa Ginoo. Ang usa ka tawo nga buutan og tigsimba sa Ginoo dili siya palibaran. Mura gitupag sa inahan mo nga kadtong nanampal do na toy paghiusa siya sa Dios nga mahan. Og siya makahimos paghatag. Mo na nga kinahanglan yun na to ang pagtuo, pagtuman sa sugo, matud pa sa inahan, sa katong butang nga giayo. Ang ginuudong di mo balipad. Basta hinimbahon ka o buutan ka. Mo na ato'y katubag sa atong kinabuhi nga atong ampingan ang atong kalag sa paglikay sa mga sala, paghunong pagpagkasala, niya magtuman ta sa sugo sa Dios, magbuhat og mayo, malipay kay Ginoo. Matud pa ni St. Francis of Assisi, when you cleanse yourself, when you sanctify yourself, you are sanctifying your community. Kung ikaw buutan o ikaw maayo nagbalaan si mong kugalingon, sa hilom lang nakabalaan sa kasuban. Buot pasabot, mangangin maning buhat nga maayo. Naman na sa Job 35:8. Kung magbuhat ka na kakag maayo, magbuhat kag pagkamatarong, buutan yu ka, uy, makaangin ka sa uban. Mabuutan sad. Mosad ang makasasalag dautan, makaangin sad sa uban, maghimutag kadautan, panapaw, buhat nga mangilad, panikas, panglimbong, panglibak. Unsay mitabo na to? Makaangin ta doon na siya, mga malibakon, mananapaw, uban pa mga makasasala. Kay hitakdan man, na-influence man na to, makaangin ta. Asa na ba mabasa? Job 35, versikulo 8. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa maong pangutana. Unya dunay pangutana follow up si Rinaldo Soronio Ramos Jr. Brad Sok, mangutana ko, mahitungod aning footnote sa Lucas 3 sa Biblia sa Kristohanong katilingban nga pirmi gamiton sa mga Sabadista nga ang mga kaliwat sa bitin mga Katoliko. Pero unsa gyud ang tinuod nga konteksto ani Bradsok kay putlon man gud pagbasa sa mga Sabadista. Salamat Bradsok.
Wa ko kahilingan na dong nga footnote sa what text to Lucas Lucas 3. Lucas 3. Why bersikulo gi sigutan? Wala Brad Sok kanira Lucas 3. Tinuod man na at di onset ba? Kanang at di onset sa sinugdan ba? Napildi man siya danog si iba. Naulipon man ni Satanas ang bitin. So nahimot ang kaliwat si bitin, dili kay kaliwat in natura, kay kaliwat man ta sa Diyos. Ang Diyos may nagbuhat nato, let us make man in the image of our own likeness. Buhato nato ang tao sama sa dagway. Busa, kaliwat kita sa Diyos. Pero nahimo sa tang kaliwat si bitin, pagabot ni Jesucristo ang atong Ginoo. Ningon dayon ang Diyos ngadto ni Satanas. Kadto nang iyang plano ba? Nganlan og future gospel. Satanas, ibutang ko ang away taliwala kanimo ug sa babae. Kisa ni babayhan, dili si iba kay perdida na mas iba, nahapla naman, naulipon na mas bitin. Ibutang ko ang away taliwala kanimo Satanas ug sa babae. Sa imong kaliwat ug sa kaliwat sa babae. Pero babae, mudugmok si mong o, paaka siyang ikiting. Pero babae mo dugmok si mong o, tungod sa binhi nga naa kaniya sa babae. Kaysa man ang binhi, Galacia 1:26, usara ang binhi nga mao si Kristo. Mo nang Mary is bearer of Christ. Naa niya si Kristo. Busa pigsat ang bitin. Mo na nga dili sa kung mo hangyo tas mal nga patabang ta. Kaluyan gayton San Pedro tong usa ka salamang kiro. Nyor Pedro, nagampo ko kanimo. Unsa man? Tungod sa imong gisulti nga dunay impierno hadlok ako. Iyampo in taon ko. Iyampo in taon ko Pedro. Natural. Tupag San Pedro iyampo niya. Gihangyo siya, mampo masya para ato. Wala makampo sa tas mahal nga birhen. Ya labi na nga ang mahal nga birhen. Naa si Kristo, dugmok sa uos bitin. Ya ikaw bitin mo nang yawa. Mupahitsad sa kiting sa babae. Samat-samaran sa ni taon. Kasing-kasing ni Maria. Ang hait kang espada ang duay suwab, idungkap si mong kasing-kasing. Matoy pa ni Simon, propeta. Diyang ni Sanong si Maria, nga may mong inahan sa manunubos. Muna nga, sakto na nga, nahimo sa tagkaliwat si bitin, pero tungod ni Kristo, pag-abot niya, tungod sa babae nga mo, dugmok sa uos si bitin, makaliwat na ta sa binhi. Kinsang binhi, mo si Kristo. Galacia 1:26, usarang binhi nga mao si Kristo. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Rinaldo. Unya dunay pangutana diri Brad Sok gikan ni Anito Giro Diaz. Brad Sok, mangutana ko. Kasal sa kana, kinsa man ang gikasal o kinsa man ang nagkasal? Mao na yang pangutana Brad Sok. Ingnan lang pagtubag dong nga, suri kayo si Sukra ba, wa katambong ang kasala. What masuwat dong sa Biblia, kasi nga na itong ikasal, kisa sa nang pare ng kasal. Labi na ako yung pagkatanon, wapang kumataw niya ito, wapang ko katambong ito dong. Bitaw, modesty aside, wata kay bao, kasi nga na ito. Dagang salamat Brad Sok sa pagpatinaw Brad Sok. Unya doon ako'y pangutana Brad Sok, paapas nga pangutana. Kini bitaw nga ato ang pagpamisa Brad Sok alang sa nangamatay nga gisupak man gyud ni sa mga dili Katoliko. Nga unsa pa man kuno ato ang hago-hagoon og kanang ato ampo ang mga patay nga once kuno ang tawo mamatay wa na kuno may chance Brad Sok nga mapasaylo pa ilang sala tungod lang sa atong mga pamisa. Kung once kuno mamatay ta Brad Sok, di na gyud ta mapasaylo sa atong sala. Kay matud pa nila Brad Sok, patay na gud ka. Kinahanglan buhi pa ka ani si tulon. Unsa may atong katinawan? Nga itong katinawan, maumpong sa Ginoo. Nga ningon ng Ginoo nga ang tao dunay lawas ug kalag. Ikamatay sa tao nga itong lawas abog sa yuta balik, ang espiritu mo balik sa Dios. Nya Hebreo 9:27, hukman lain tahuman sa kamatayon. Kung matarong nga itong kalag sa kauban pa sa lawas, dadon sa Ginoo sa langit. Kung ang tao makasasala, dakong sala itambog sa impierno. Ug kadtong gamay ra nga sala, sumala sa Mateo 5:26. Nag-ingon nga dunay bilangguan nga bayran sa taong katapusang diyot sa iyang sala, sud sa bilangguan niya makagawa siya.
matud pa sa mga komentary sa Catholic Bible, kanang maong prisuhan nga mapriso ang tao, niya makagawas pa human mabayre niya ang gagmay niyang sala. Mao na ang purgatorio. That is the analogy and simple way of explaining nga dunay silot sa gagmay sa unya maluwas pa pinagi sa itong pagampo. Awa man na sa Biblia, naa sa Biblia, oy, wala mo kabasa. Naa sa 2 Makabeyo, Kapitulo 12, versikulo 42 ngadto sa 45. Kay tinuray matud pa sa maong nasulat, kung wala pa'y pagkabanhaw, way kumusalanan magampo para sa nangamatay. Pero kung doon na may, kay doon na may pagkabanhaw, balaanon ang makaluwas. Kamong mga buhi nga nagampo sa mga minatay, balaanon ang makaluwas ang inyong gihimo nga sa inyong pagampo sa nangamatay, makabadbad sa sala sa nangamatay. Mabadbaran, kitsa man na, dili ang kalag sa impyerno. Dili sa ang kalag sa langit, kay kalipay naman to. Mao nang ganlag linisanan nga katabangan pa nato gampo. Gisulti ba na sa Ginoo? Gisulti. Nasa 1 Juan 5:6. Kung nakakita kasi mo igsuon nga dunay sala, nga dili sa kamatayon, iyampo na siya. Kay maluwas pa siya, pinaagi sa imong pagampo. So, naagyo. Magampo ta. Sa mga kalag sa nangamatay, dili sa tunas langit, dili sa tunas impyerno, kini na ito katabangan. Mao na nga, giklaro na sa Ginoo nga, naadi ay purgatorio. Gisgot sa San Pablo, kung nagbuhat ni bisan kinsa, mahulog sa kapildihan. Why supayan nga mawagi kayo, pero maluwas pa. Ose, mawagi kayo, pero maluwas pa. Di na langit. Di sa na impyerno. Mao na, ang ngingan na ito, linisanan. Nga matod pa sa linatin ni sa Hebreo 1:3, Jesus facens purgationes peccatorum it ascended ad patrem omnipotentem. Kasi pasabot na kadtong namatay si Kristo gilansang sa cross iyang pagkatao, pero buhi man ang iyang espiritu, buhi man iyang pagka-Diyos, kay matod pa ni San Juan dili ako, San Juan 12:34, ang Kristo dili mamatay. Dili na according to Sok, dili according to Carlo Badinas. San Juan Ebanghilista, nagtudlo sa tinuod. Di na mahimong magtudlog bakak ng mga apostolis. Ang namatay ni Kristo ang iyarang lawas. Iyarang lawas. Puro buhi ng espiritu. Pedro na sana, 1 Pedro 3:18. San Juan Ebanghilista, ang Kristo dili mamatay. Nahibaw kami niya na tungod sa mga balaod. Pero na sa Job 89. 36, Job 89, nga nagingon nga ang kaliwat ni David, dunay trunong way katapusan, walay kamatayon. Mao man ang gisgutan ni San Juan, ang Kristo dili mamatay. Ang iyang pagka-Diyos, the divine person is God. You cannot say the divine person is human. Christ is divine person and He has two natures, being God and being man. Huwag mo na ningo San Pedro, namatay siya siyang pagkatao. Pero buhi siya sa espiritu. O yung espiritu mi atos bilangguan. Ang mga bilanggo dito, mga kalag, mao na gilimpyuhan ni Kristo. Mao na niingon si San Pablo, sila natin pa, Jesus facens purgationes peccatorum. Si Jesus ni adtos sa katong bilangguan, naglimpyo. Ug human ni ana, misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuong amahan. Sa mo na, itong tubag sa mga tanay, ikampo na to. Dagang salamat Bradsok, unya maayong pagtan-aw ni Alvin Bahan, unya hagipot atong oras Bradsok, kuhaon na nato imong mensahe. Ganina katong ningon ta nga ang binhi usara. Ang teksto ni ana naa sa Galacia 2:20. Nga dili na ako nagkinabuhi matud pa ni San Pablo, Kristo na niya kanako. Siya na buhing binhi nga mosulod na to. Aron dili ta maka sa ug sa dili pa ato dayeng kuandong mga salamat sad sa atong mga kaigsuunan, atong recognition, atong amigo kayo si Brad Julius Lawas sa San Fernando. Sa aktibo kayong batanon pagsangyaw niya presidente sa Catholic Faith Defenders chapter sa San Fernando. Niya Brad Sulping Alquere, iyang kapikas kanunay gyud nga
nagamuma sa mga Catholic Faith Defenders tabang o usab sa teamwork sa mga pare diha tabangan gyapon ni Brad Sulping Algeri nya atong pasalamat sad ni Brad Lindo Cesar Lindo o ato sa pasalamat kanunay sa atong higala og igsuon nga matinabangon si Chairman's Committee on Commission on the Leyte nga mao si Sister Fee Bedino og Lito Marino og si Sister Emily Albano, silang mga pag-ampo usad ug magtabang. Pasalamatan niya. Sini pa ta malimot, importante sa atong mga kaigsunan nga maybaw nga ang atong Talisay City Government, pagluhan ni Samsam Gulyas, iyang kapika si Ria Gulyas, Congresswoman's First District, si Mayor Samsam nakadawat og highest award sa Seal of Good Governance, the highest award from the national government bestowed upon the local government. Tungod sa pagpaninguha nga kining mga pangalagad sa youth, mga batanon, care for the youth, education, health, environment, business-friendly, peace and order, livelihood, nasa lagtang ang eskwelahan ini, infrastructure, calamity preparedness. Siyam ka mga concerns nga naninguha gyud ang mayor kauban sayang uban sa mga kauban. Kadawat sad sa Mayor Samsam og Asia Pacific Luminar Awards. Pagtabang niya panalipod sukol batok sa COVID-19. Nakita niya sa mga nasod sa Asia. Nadawat niya Asia Pacific Luminar Awards for the combat of COVID-19. Niya Republic of the Philippines Foundation Award. Ug ningon sa Mayor nga dili man ni ako ra. Tabangan sa ko sa mga kauban. Busa ato sang tamod ang buutan og maligdong may matinabangon sad Honorable Vice Mayor Richard Francis Chuy Fernandez Asnar. Mapapsanon, maluluyon sad. Kanya ang iyang mga councilor si Digol Golias, Maning Cabriana, Dong Rudy Cabigas, akong pagumangkon, Danny Caballero, Gail Restauro, Perdi Rabaya, Lister Daan, Licto Bacaltos, Atty. Arthur Baya, Bacos, Attorney MacArthur Bas, dili Bacos, P. Ilanan, o si Inday Josefina Consial, ABC, mauning hugpong sa mga councilors, tabang sa mayor, maunang magawa dayon ang mga resolusyon o ordinansa para matabangan ang mayor sa appropriation sa mga proyekto ngayong ihatod sa 22 ka barangay. Ang Diyos magapanalangin ka nato. Niya, pasalamatan ni Father Phil Phil. Atong manager, buutan na siya programa sa DYRF dong, nindot kayo, ang buhing Ebanghelyo kung may balita. Niya, nindot kayong paminahon. Matulun-anon kayo. O sa atong Technician Bradsok, si Dudong Lapi o si Julius Kaputulan. yes, salamat kay nila kay atong programa mabati ug sila di ta madungog kita rin maghungungay diri. Salamat ang Dios magapanalangin kanato. Maginampo ay ta kanunay apil natong ampo sa kapaulayang dayon sa kamot sa Dios sa buotang amahan ni Carlo Badenas, si Miller Badenas nga ang lubong karong Lunes Bradsok. Pizza 29. Ya alauna ang misa diya sa kapilya gud na masadahaya niya sa kapilya San Roque sa barangay San Roque. Ang Diyos magapanalangin kaniya. Salamat. Balik ta sa studio sa DYRF Dong Lapi o si Julius Kapulutan. Inyong nabati ang tulumanon, katinawan sa pagtuong katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puersa! Vitron.